Hello, mayong udto mga lakwatsera, nanapod ko diri sa Balingasag no. So nice kaayo ang Balingasag kay limpyo gyud siya. Wala kay makita na hugaw. Nindot siya. O despite nindot po ang simbahan po nila limpyo kaayo. So makita ninyo mo ni siya na limpyo, digid ka kamahay ba. No? So kauban ako si Jane o ganyang anak. Then di kami sa simbahan, nagsimba mo. O hamugaway agid ang panghunahuna nimo na naa ka diri sa park mo. Layo ka sa mga sitaw niya, mga tirang or mga chismosa. Katong mga hilabtunon. So bless gihapon ko na maski gitagaan ko nilag mga trials akong na-overcome. So pray lang akong panglaban sa ilaha. Anyway, nami karon sa Balingasag. Kay nagbisita mi diri sa simbahan sa Balingasag, kang Santo Niño. At the same time, ang iyang gihatag ng mga trials ako na-overcome. Nagpasalamat kog dako, no, na gihatagan ko o blessing ni Santo Niño. So ikaw, Jane, kung sa mga aktibidades na gihatag sa imo ni Santo Niño, can you share it sa atong mga kahigalaan? Kuan, na-feel na mo ang presensya o ang among tanan nagipangayo. Then lesson learn na po na ko na lesson is kana ayaw pagdumot sinisikat na ako. Very good. Correct. Kung nagkuhan siya, nakasala man siya sa imo, kung gipasakitan ka niya, kung nag-cheating siya sa imo, nagpinuan siya sa imo, isalig tanan sa Ginoo kay ang Ginoo na ang mubuhat sa tanan. Very good. Ayaw pagbayos. Wad-a ang kasuko o kalabutkot sa imong dughan. Ipagtigbabaw ang kalipay, ug kang kanang kasakit, kabalo magbuko sa tanan karon na ay broken hearted or mga kon karon nga Hapit na ba ang Valentine's, no? Hapit na Valentine's. Kanabit ang mga gipang kon karon nga. Isalig lang yung tanan sa Ginoo. Sa ko blooming na gani to the ko. Lord. Hapit na Valentine's Day pero di ko mag-expect nga na pa ko'y partner kay. Basta na yung abot. Maybe. Pero sa ko ang kabahin is sakto ka katong imong giingon na maka-learn ta sa gihatag sa Ginoo na trials labi na kung kining mga problema na nahitabo sa tuwa is atong i-accept, Pagsulay lang ang mga pagsulay, no? Pagsulay lang ni siya. So unsa pa imong mga na-learn sa imong kinabuhi nga dili nimo malimutan? I-share My God, nato. ang akong dili kalimtan is katong about kining akong sitwasyon karon nga gibulagan ko. Kay tinuod gyud nga wagi forever for almost 5 years. Nabay forever ang ano pare sa tuwa og sa laki? Ambot lang kay basta na lesson learn na gyud ko nga murag mag-focus na gyud ko sa akong anak. So unsa imong maka-istorya sa atong mga kaigsuonan? Ang may istorya nako sa kaigsuonan. Kung unsa may inyong mga pagsulay, kung unsa may inyong mga gipang atubang karon nga mga sitwasyon, Ginoo ra gyud ang makasulbad sa tanan. Basta kantigo ka mag-ampo, kantigo ka mag-ayuno, kantigo ka mangayog pasaylo diha kaniya. Kung nakasala man ka o kung ang uban nakasala sa imuha, isalig ka na sa Ginoo, iampo ka na. Muna gyud. So okay naman ka ang imong sitwasyon karon panahon Okay na? na, murag naka-slowly recovery na. Slowly recover na ko. Basta mag-focus ko sa akong anak, kung nakikwarta, Napakoy isa day nakapangutana. Nagdumot ka ba sa ginikanan ni John Lee? Or sa iyang mga paryente? Ang pagdumot man good is lain. Kung nagdumot pa ko dugay na.
dili walay labot ang ginikanan. Nagdumot la ko kay John Nick tungod sa iyang gibuhat. Ikalit ko niya pagbiya. Oh, how about katong mga motor na wala na bayran, katong mga balay na nagastos nimo, unsa may bato nimo? Baligyatan na. Ano baligyan na? Yes. So ang uban ihatag na lang nimo sa ilaha. No. Nana po ilaha. Kung unsay nasa ilaha, happy na. Happy na. Sakto gid ang imong giingon chain, mas Ilaha. maayo na i-share pod nimo ang blessing nimo. Yeah. Ayaw katong mga past siguro na ano nimo na katong nangahatag na nimo or na utang nila na sila yung mga kautangan ba kaha or unsa ba kaha, iba na ihatag na ayan na nakuha. So unsa may mo mga mapasalamatan atong i-shout out. Salamat po kay Nanay sa Butuan. Salamat po sa mga nagtanaw ani vlogger. Just don't forget to please click like and share. Please click like and share para naman sa maka-earn sad me oy Ginoo. So guys, dagan kayong salamat no na interview na ako akong best friend. Huwag na i-share sa inyo hangyang mga trials, so at least katong mga naay mga heartbroken, ampo lang sa Ginoo, ihatagid sa Ginoo ang Trust the inyong mga process. ayaw ninyo dali Ayaw dali ah. Palati lang ninyo. One day makadungog mo kung alam mo na ito siya. Okay. Mo magdito mo na inana siya. So powerful gid ay ang God. Yes. Wala man tagingon nga makuan siya basta ang ato lang is kanang lamdangan niya paguna-una. Nga ma-realize niya ang tanan. So okay na ka. Okay. Yeah. Smile na ko. Di na ko mag-cry for almost 7 days. Oh my God! Pila ka years? 5 years may 5 years. nag-uban. Oo. Noon, 5 years. Dili pa rin atong iyang papa sa akong ex nga. Oh my God, 11 years may nag-uban ato. Daghan kay mga pagsulay. But for now, I'm okay and recovered. So guys, kung namin mga comment, i-comment ninyo. Kung namin i-request, buhaton na mo. Padung sa terminal. So guys, manglarga nami. Bye! Bye guys. Please like and share my YouTube channel, Lakwachera Reborn 2.0. And ayaw ninyo ikalimti ang pag-share no sa YouTube channel na ako. Daghang kayong salamat sa inyong suporta. Bye!